hadlok sa mantika. Nikem. Oh, Jesus. Nikem. Huh? Cover kay siya kay. You'd be in jail for Luto daw siya og kuan baboy ang giprito niya. Adlok siya sa You remember Ed Tendon? mantika. Sa gawas na ako ipaluto kay manimaho diri sa sulod. Nanawas sa Oh. His dad owned Are you scared of the oil na? Yeah. Sige, mingaw daw siya na. Wala nga. Si Ay.